Mao ni sitwasyon na to karon. Kada adlaw na ay pamusilon. Kriminal, sibilyan, maambong lang ka, dili mahibawan. Gasigin na labatay, gasigin na labatay, gasigin na labatay, magpinusilay. Wala na lagi kuno siya, pakialam mayog malalaki ka man o mababay, matiguan mabata. Pwede ka mabiktima, kay wala naman kay dagan na numatipan ka sa mga taong buwangon nga mamusilan dayon. Bisagin sa lay panirahan tungod kay nakainom. Drive-by shooting, random killing, dagan mga lawat mo gahiog mo kaging. Dili makibawan kisag yun ang nabira, kay wala naman kuno witness o walay nakailabi. Sa pamakunog na ay mga kamera o dili maklaro, wala gyud po'y kwenta. Kay hindi ka to ni muskurti para kamukiha, maglisod lang gyapon ka kay wala ebidensya. Krimen, bisag asa, patay ang resulta. Tungod lagi kuno sa kalisod sa panahon niya, tungod pa sa pamilya doon na nasakit tono niya, tungod pa sa kawadon no kapobre hon laila-ila lang mga balay ang pangakyaton. Pamakala ay lagi kuno ang iyahang kinabuhi kay iyang risgo, tungod wala naman siya lain option. Problema sa balay kinalang pasulbaron, dagan pa mga anak kagahuat pakanon, gata sa mga bata nga palitono, naapay asawa nga tapulan og badlungon. Imbis mangita og trabaho gatong itgamadyong pagkapaita gyud ani sitwasyon na, og dili ka mapatay ka mapunos kulata, kay maura bagyo ni diri atong naanda ng kawatang masakpang kay tabangan bunalan. Krimen, bisag asa, patay ang resulta. Mang-hold up sa daan, motor, gisakyan, armado para bagyo ni silang tanano niya. Mga trabahante kay ilang pangat nga, nang uban pon kananggikan pa silang iskwilakan. Upan ng litan, ikaw matiming nga, nayaw lang dihag sukul hatag na lang. Tungod kaya mga butang kay mapalit raman, pero ang imong ginabuhi kay dili man. Pariya atong balita nga estudyante usa nga ganda og cellphone sa iyang amiga. Gitulis siya unya ni sukol siya, ang resulta na hinuon namatay siya. Panag sa makaingon ko lisura basad tunog nga nung ingon ani naman karon ang atong panahon ni sa mutong kalison mura na tagisogdon, mura na magumaimpirno ang atong nasod. Krimen, bisag asa, patay ang resulta. Krimen, kurti daghanag kriminal, bisag asa, walay pili sa lugar, patay mahuway sa dayon ang resulta. Dagan nakaayog biktima. Krimen, diskuhanim na nanway kapilian, bisag asa, bisag naglakaw ra ka sa daan, patay menteryo ditso ang resulta. Ibilaran gitapukan. Krimen, makonsensya unta mo, bisag asa, ilang mahibawan, patay bisag nagkantara kag my way ang resulta. Pangadji og paglikay na lang.